mo diya? Teka lang, balik ka naman kugsok, bakit makabuhi na yung manok ko. Ete yaks. Ayaw saba ba? Hoy, kasi magkinatulog ka diri ha. Bantayan ning manok. Nawada na ba ning isa? Sino ba nag-isa? Nawada na ning isa ning manok oh. Basin uso na pong kawat ron. Ay sige katulog ha kay mulakaw ko. Naman ka? Mato sa kog baryo kay mamayad sa kus mga utang para makakuha ko tag utro bag mangutang ta. Mato sa ko. Manok Pre, pre. Ilakaw ang asawa na. Kanang banaan na, hingatulog kay na. Nga, sama to tong pre. Kana kita kana pre oh, daghang kay mahimungaan da pre, daghang kay piso. Kana mo ikuha na turon, gadahan na turon. Manay trip na turon mo kuha tag isa ka buok. Tirada man na. Ah. Ay! Sabi dugay ka po na itong asawa na ko eh. Ay! Tura na pre, natulog na. Bitaw no, panidan sa nato pre kung hindi pa na matulog pre ba? Bitaw no. Ops, abante ta kami pre. Ayo. Pre? Mare? Pre? Mare? Ayo. Pre? Ayo. Pre? Uy, natulog man di ay ni. Di lang ko ni pukaw rin kay murag bago pa man natulog. Atras pre, kaya tao pre. Atras pre. Balik ra ko niya kay wa may tao. Balik tag abante pre, kanila ko na pre. Tara pre, tara pre. Unsa mo diya? Teka lang, balik ka naman kugsok, bakit makabuhi na yung manok ko. Aw, abi na kung nag-unsa mo ba? Wala damoy, gibalik ka mong hikot ba kay basig mawala ang manok. Ah, sige, nya moagir ako. Katulog ko. Wala pre, di bangon pre. Ni pre, nilakaw na pre, posible kayo di makuha ni pre. Bitaw pre no? Kamon ka pre. Ayaw kamang ya pre. Dapat pre ba? Dapat kayo makita ang tao. Di lagi na pre. Dapat ba? Pre. Ete yaks. Ayaw saba ba? Nani? Sorry kayo pre, wag ituyo pre. Tae jud pre. Baho ayo. Tara ulit tayo, bahala na mumaan dia oy.